Ay, mamapos balong nga siya. Hi guys! Ako po si Alma Aselom sa Alma Joy Vlog. Muling nagbabalik. Hi guys! Ni ako sa panimalay sa akong nanay o tatay sa Matalom Leyte. Imbisita ko o nagdasad po ko nila o bugas. So mga pila na ko ka buwan wa ang bisita diri ama na? Mga 2 months. O mga 2 months na may o darang akong sister. Adbox dyan ako kay gigang kimpus bye-bye. O darang akong nanay. Ngisig-isig mo nang imong sanina, nang. Oh, mao na ako nanay. Ako silang gibisita kay wa na kuno sila idong agon, mang nagdako og bugas. Katawaan ko ni siya. So, darang bugas na ho, darag bugas nga akong da. Pero ang uban ay nga ni akong gibaligya pero gitagaan sad sila nako. Hello. Sa bugas. Oh, thank you. Unsa? Thank you very much sa bugas. Oh, madyo na lamang nga makalugaw-lugaw mo ginagmay. Oh, mao ni among balay ni sa akong nanay. So, wa makauban ang mga bata kay kuan, dili pa pwede mag-travel. Where is my tatay? Diyan ang aking pag-umangkon. Untag permanente ta maka kuan. Mo na guys ang among dagat. Dagat na namo. Mo na among dagat kay tungod na sa balay sa akong nanay. Order ang akong tatay. Inom og tuba. Manginom ta og tuba. Kinsa ni? Kinsa? Wala lang. Kinsa kuno ka? Ikuha. Mo ni ako tatay. Kinsa kuno ka? Waga jud siya. Nakatawa ko kinsa kuno ka. Ikaw ba dyan na? Di lagi kay na Kinsa man day ka? mao ni hong tatay. Ya kay nog na imong gisultihan yan ginaay gipakita ako ni sa imong ko. Mao na imong gisultihan tay. Oo, nagtuo day si ang akong tatay nagtuo nga nabaday kuno koy giistoryahan. Wa siya kasabot sa video ni mao insa nga kinsa man ang na din ha. Mao jud pagtusang tatay nga na ako nung koy ka istorya lain. Hindi ibang babasa na dito. Kung ngong i-upload makakita sila. Ano unsa man kung oy aron naman ang puti ah? Ah. Inom og tuba ang akong tatay. Palig-on ko nung nagtuod. Mo tong ang bana magpadapo ko no og tuba. Dahil sa ang badi-badi. Si Raquel. Kel, nausan naman na! Mau na ang aming dagat. Unta pohon makaari na unta ang akong mga anak ug akong bana. Very nice place. Ara kaayo ka kanang nindot ang paminaw sa dagat, ang tingog sa dagat maka tangtang og stress. So mao di ay ni ko wa pagani budget. Mangadyo naman siya og pangbuwang. Unsa may mapurdoy tay ngani wa pagani tay ganan siya. Mangadyo naman ta. Tadi halin. Tungo nang halin ano sa kasako. Maupod. Tadi lawan dadon sa nimo tuto ka. Dili sa kay balik pa man. Ara na gyud ra. Dua na. Dua. Sa lamang. Yaray ko yaray. Ah, mau kala si nanay. Ako kala kasawa. Posto, dere na complainer. Ma'am, lain na nawag na mo nga ni ubudo ka kadua. Ganina. Mao lagi na. Ang kadto ni simple ino simple. Hindi ko ulo ba ko dali dito bumat, dali ko na sila diha. Simple.
Hindi ko muro ba? Kung ipapulungan ko na sila. Tura lagi, ingon lagi ito sa ninanang, basta liwas tingan eh, manda agi hila na lagi, tungos bawas mo ako. Lagi kay maglabay na ako gani dito gikan sa katong magbuwad kino. Sa may hindang giubo ko. Karat maghututublan kay. Sa so ko kamas paglabay dahil ng buwad sa karsada. Kung ada rong ating ilan at malagi Mga ro. frontliner, ma'am, naay nanawag na mo nga niubo daw ka o kaduha. Lagay na. Ora hindangat lagi. Tanto ng kuan, basta hila na tramado. Anak ramang. Karon tuod ng COVID nga, ibig nga umura electoral. COVID na. Arang lagi positive na virus man ang mga ubo. Maola ke ubur man wa man dito pareha masa Luzon ba aw dito sa Wai buka. Sumuuli na mi guys kay kinahanglan ra ba kuno nga dili mi ngari mag 24 hours kay inig-abot na mo sa baybay. Quarantine mo. I-quarantine kuno mi manang manguli na mi. Masao naman ning quarantine naman di ay mi ingani inig-uli na mo sa baybay kung magdugay-dugay mi.